Atong tukion ang sugilanon sa usa ka batan-ong lalaki sa Chile. Kini ang sugilanon ni Samuel nga nagauluhan, ang tawag sa Dios sa internet. Si Samuel, usa ka estudyante sa Universidad sa Chile, nabagsak sa algebra, calculus, physics ug chemistry. Sa high school, maayo man siya, pero pag-abot sa kolehiyo, naglisod yun siya. Samtang naglisod siya sa pagtuon, nakadawat siya og mensahe gikan sa usa ka pamilya nga miingon, Samuel, pagtuon og teolohiya. Natingala siya kay walay panamilit o pangumusta. Apan nagsugod siya sa pag-ampo ug nangayo og kasiguruhan sa Ginoo kung maubagyod kini ang tawag alang kaniya. Samtang nag-ampo siya, nahinumduman niya nga niadtong gibautismuhan siya, gipili niya nga basahon ang Mateo 28 mga bersikulo 19 ngadto sa 20. Lakaw kamo ug himuang nga mga tinun-an ang tanang nasod. Ug nakita niya kini nga usa ka timaan nga gitawag siya sa Ginoo aron mag-alagad. Nahinumduman usab niya nga ang iya ngalan nga Samuel nagpasabot og gihangyo sa Dios. Ang iyang mga ginikanan dili unta makaanak tungod sa sakit sa iyang amahan, apan adunay milagro ang Dios ug gihatagan sila og anak. Gidedikar siya sa Ginoo gikan sa pagkabata. Tungod niini miingon siya sa pag-ampo, Ginoo, gidawat ko ang imong tawag. Tabangi ko pagsulti sa akong mga ginikanan. Ang iyang inahan misuporta dayon sa iyang desisyon. Apan sa sinugdan, naglisod pagdawat ang iyang amahan kay gusto niya nga mahimong engineer si Samuel. Sa ulahi, nakasabot siya nga si Samuel gitawag sa Ginoo. Si Samuel mibiya sa iyang universidad, walay utang ug nadawat sa Chile Adventist University aron magtuon og teolohiya. Karon, 21 anyos na siya ug nagpasalamat sa Dios sa iyang pagtawag. Andam ko mosunod, bisan asa ko tawgon sa Ginoo, ingon ni Samuel. Ang 13th Sabbath offering karong quarter mutabang sa Chile Adventist University aron mapalapdan ang mga dormitoryo lakip ang lugar nga gipuy-an ni Samuel alang sa mga estudyanteng nagtuon sa teolohiya ug edukasyon gikan sa layo nga mga dapit. Daghang salamat sa inyong madagayaong paghalad.